Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho, ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. SED Alert! SED Alert! Huwing magmatuod sa kayuhan. Hatod ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Presidente Bagyo. Kailan edad ni mo karon, Father? 76 pa. Sabay, bation ni mo kung makahaplas ka sa liniment oil. Makayaw sa atong gibati. Sa ang gibati dahil ni mo, Father? Kanang balong kang panuhotod na natin mga bation ginagmay sa atong lawas. Huwag mo ko ilaing mo dali haplas. Sidlin ni Minuel Rawan. Ako man ko karpintero man ko sa furniture. Sa dugay-dugay na ko nga gamitan na ginoon. Sidlin ni Minuel. Ano masamad ni? Butaan din naman na pilot, mawa din dugo. Automatic. Health Testimonies. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating
sa buhay ko. Ang SED Marketing nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Mayong hapon, ma'am. Oh, may edad ka naman, sabdi ay. Apan kun mo maneho kag sakyanan. Mura kag sige sa liguna og lawas nga maghari-hari sa karsada. Kinsa ka ba, ha? Leonila? Oh. Michael? Ikaw yun lagi? Oh, what a small world, Mike. Yeah. Ug, ang imo bang husband ang tag-iyan ning maong sakyanan? Kay di ko mo tuong imuha ka na. Sa ako ka ng anak. Mao ba? Daan pagyog ko dihang nabana-bana ko ang imong edad. Galigin ikaw nga nag-iyan ning maong sakyanan. Nagtuo ko nga sa imong bana. Sa imo man di ay anak. Nakoy bana, Mike. Byuda na ko. I'm sorry. Pero, parihas ta. Byudo na sab ko. Coincidence ba kini nga itong panagkita? Ha? How about mag-coffee o nata? Ganahan unta ko. Kay init ka ni nagkasulti din is danda. Okay, let's go. Pero, may kliyente manggod ko. Kauban ko sa sakyanan. Atong iuban nga mag-coffee ta. Ha? Kukuan ka ng maikog ko. Businessman ka ng maong tao. Og nahibaw ka na sa mga business. Time is gold. Here's my calling card. Basi nung magkasinabot kitang mag-coffee some other time. Or you can give me your calling card so I can give you a ring. A ring? Yes. Tawagan ti ka o mag-abot lang kita sa sunod nga mga higayon. Ay, sa pagkakaroon, good. Importante kayo ang transaksyon ko nining maong tao. Okay. Here's also my calling card. Mike? Sab kay nitabo nilang Sir Mike o di Ma'am Leonila taon. Murdawa, magsapot ni Madam. Ngisi-ngisi naman. Sorry nitabo, no? Ay, sa tama taon. Mabalik na Sir Mike sa kanan. Salamat! Sir. Don Goliath? Asa ka naman, ha? Di ako sa luyo sa backseat, sir. Luyo sa backseat. Unsa may nitabo, sir, ha? Murag naulian mo ginang naong atong babae taon. Ay, pastilan. Pagkagamay na gini sa kalibutan. Kay gano mo di, sir, ha? Kailan mo tong bay? Oo. Uyab to na ako kaniadto. Unsa? Or you can give me your calling card so I can give you a ring. Those were the days. Mura kong natulala ka ganina sa ako pagkadungog o word nga ring.
Buta nga akong gipanghandoy kag maayong kaniadto nga iyang ihatag ka nako. Nakita ko siyang nipalit og singsing. Ug nagtuo kong para nako. Apan sa lain daig babae nga iyang gipakaslan. Apan ano man ko. Inay nga kasuko ang akong bation karon tungod sa iyang gibuhat ako kaniadto. Hingod sa nalimtan ko naman ang tanang kasakitan. Human ko siya ikita pagbalik. Og nahibawaan kong biyudo na siya. Oh, sa kanta pa. First love never dies. Madam, niatawon ko, nag-uban ba itawon ta? Ayaw pagkatawa na ikaw ra. Pwede ra gayud na, pwede na nimong i-share na ako. Ayaw na lang, Auring. Kay tingalig masuya ka. Hay? Ay nga nung masuya mo ko, madam? Kaya ko, may chance pang mahalin og usap. Ikaw, wa na gyud. Shalay. Oh, di ala kita Sir Goliath. Oo, sir. Di ko makatuwa. Uyab ka ni atong madam. Si madam o si sir. Pita. O sir. Uyab sa nabuang naman ko. Nagkauyab sila kani adto sa inahandong sa dro. Si Sir Mike ang amahan Inday Charmaine. Patay ko buta ka haning kentanga, no? Kini si Max Urban. Kape nga gipaabot sa masa, Sid Panyawan Coffee, pait ang panlami iyang timpla. Sid Panyawan Coffee, paras mga batanon ug tigulang. Sid Panyawan Coffee, sa panglawas makatabang. Sid Panyawan Coffee, kape nga pangmasa, kaping dili mahal, gaan sa bulsa, sa grocery ayaw ninyong kalinti. Ang Sid Panyawan Coffee, paborito ni Lolo ug ni Lula. Sid Panyawan Coffee, tilawi lang aron mo tuo ka. Sid Panyawan Coffee, pila kahigop lang mo baskog ka. Sid Panyawan Coffee, sa quality kontento ka. Produkto sa Sid Marketing Incorporated. Oh, I'm sorry, tita. Nga ikaw pa mismo ang akong gipaanhi din sa akong butik. Kaya, huwag yung kustamod nga mula, tita. Tungod aning akong problema. Oh, kaya nga, no? Ang sabay problema mo, iha. Ay, parag mo close gid una ko ining akong butik, tita. Oh, nga naman. Tungod aning health crisis nga atong giatubang karon, tita. Mahadlok namang good man duty ang akong mga tao. Bisan giskeletal ko na sila, pero kanang gipapuli-puli na nakog duty ba? Pero mahadlok magyapon sila. Oh, kasad ba ni ana iha? May man ang inyong negosyo, tita, kay tuaman sa probinsya, kay farman ang inyong negosyo dito. Layo ra mo din sa city nga mo mas naapektahan ng COVID-19. Oh, hinoon. Mao gani untay plano nako nga mobalik na lang ko sa probinsya. Kay gihugon-hugon man nga mag-lockdown kuno din sa syudad. Mao lagi kuno, tita. Mao ang nangahadlok ang ako mga tao. Og mas may patuod nga mopauli ka na lang sa probinsya, tita. Safe ka pa dito. Pero si Sandro, usa ka na sa akong tuyo kanimo iha. Tawgan unta tika sa akong pagbiyahe, kaganay na pa doon din, he. Apan, ikahibag kong usab ang akong first love, iha. Unsa tita?
Pero sa dili pa ka na, ang gusto ko untang itawag nimo, mao ang nahitabo didto sa imong gipapuy-an na mo ni Auring. Kay nakalayas si Gulyat. Unsa? Unsa man pagkahitabo atita? Ngano nakalayas man si ni Gulyat? Nice car, kumpadre. Ay, nalimot yun ko na. Madayon lang yan ang pagkakumpadre nato kung magminyo ng atong mga anak. May anak ka bang lalaki? Kay babae man ang akong anak. Oh, kumpadre, di pwede nga ako nalay mga sawa si mong anak, sir. Dato ko, kumpadre, sir, ha? Og ulitaw pag yun. Murag maglisod ko doon, Gulyat. Kaila ka bitaw sa akong anak? Mawang kamalditaan ng anak mo, sir, kung ako'y masawa na. Kay kun musugod siya bukas, iyang baba, silyuhan man ako iyang ngabel sa akong ngabel. Ha? Murag layo oras tinuod, Don Gulyat. Ari kong ta sa duol kayo tinuod. Sa sir, ha? I-check na ning sakyanan nga pahuwaman ko nimo. Kay taon-taon na biningwa na ko panagana. Tuhe! Sobra kabuutan si Sir Mike. Tiaw mo nang pahul mo ni Sir Mike si Gulyat o sakyanan. Mawag yun, irmitan niya. Hinaya lang pagtangtang ang bindahis kung naong irmitan niya. Gipalabanan man sa tao ning silig, putos imong oo sa bindahi, oy. Mao lagi. Gilingulingar ko niya istorya. Ug na gyud ko kabantay nga naputos sa daig maayo nga akong oo sa bindahi. Tangtangon tani. Kay nawa ang kagwapo mo ani. Ug wa ni gamit. Kay wa mo kailad sa imong naibgan. Sakspan mo sa inyong drama. Irmitan niya. Unsa ron? Unsa to, Yaya? Pwerte po kung paaka sa break at tong murag padong, mabangga naman to. Niya ang usa ninyo kasakyanan, day. But the driver is not your father. Unsi among sakyanan pero dili si daddy ang nag-drive pa? O, lagi. Kisa ni ay? I saw him. Nakita na ko siya. And he was Don Gulyat. Unsa? Ang gato ng hambugerong dato kuno ay apan pobrig now ang nag-drive? That's too much na sab nga pagpanaway, day. Ngano dili tinuod di aya? Hari tas tinuod. The question is, why is Gulyat driving your mommy and daddy's car? Unsa? Unsa kang mommy o daddy nga sakyanan? Yes, Inday. The black Ford. Tinuod ka, Yaya? Yes. Come here at the terrace so you can see. Tanawa. Dog. Oh, ganun ka, Gulyat? Bida, ngano og naon sa ning hitabuan sa among lakaw ganin ng Sir Mike. Kaya ngano malagi, may kakulian? Nagka-drive na noong kag nindot ug mahalog ng sakyanan nga gipahuwam ni Sir Mike nimo na luspad ka na noon niya. Pemina, awa ba ilay na naminaw na to, are? Sa may lain to maminaw nga kita naman din eh. Ug sirmitan niyang bruha, umanog tangtang si kong bindahe. Yatom to sluyo. O naman magsusig na unsa ka nga halos idus mo naman nimo nung sakyanang pagpark. Mao lagi? Upay di na imo. Nanaaw po pagparking.
Nagluspad pa ko? Okay, sabi di mong luspad nga. Ano ni dong? Nagkita manggod ming mami ni mo. Usa? Di inoy? Sa karsada, nag-drive siya sa imong sports car. Unsa? Og, ni apay. Kailan islas mami ni mo, Sir Mike? Og di lang kay simple rang kaila. Managuya pa yun sila! Unsa? Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Tagal kitang hinanap, o kay tagal ko rin nangarap na makapit.